Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga idol, alam nyo ba? Mas na-i-enjoy ko ng paglalaba ngayon. Kasi 'di ba ang sakit sa kamay maglaba, lalo kung kusot ka ng kusot dahil sa mga mantsa. Tapos, magiging dry pa ang kamay mo na minsan, nagiging flaky o magkakaroon ng cracks. Hay, ayoko talaga ng ganon. Pero alam nyo ba mga idol? Nung isang araw, napabili ako ng Pride Bar Blue kasi napansin ko ang daming mommies na bumibili nun. At in fairness, di sumakit ang kamay ko pagkatapos maglaba. Ang bilis ko pang natapos kasi isang laba lang, natanggal agad ang mga mantsa. Kaya naman mga idol, lalo na sa mga mommies na nakikinig, kung di nyo pa nasusubukan ang Pride Bar Blue, oras na para bumili. Dahil sa Pride Bar Blue, isang laba lang, tanggal mantsa agad. Di pa masakit sa kamay. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Subo kini ang DYKC Zai ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Number KBP. Ang Children's Legal Bureau o CLB pinaagi sa pagsuporta sa KKS Carl Kubel Stiftung nagmugna ining programa matag Sabado alang sa mga bata o kabataan sa Sugbo. Ang kabataan karon pagpananog sa advokasya, pagpanalipod sa mga minor de edad, patok sa papangabuso, pagpahimulos, pagduso sa ilang mga katungod. Ang kabataan karon kada semana tukion ang mga suliran o sitwasyon sa mga bata o kabataan, pagpanayag sa mga opinyon, pagpasamot sa mga balaod o palisiya. Ang kabataan karon mga child rights advocates atong paminawon, inubanan sa Children's Legal Bureau Incorporated, pag-auhag sa katauhan sa pagpaminaw o pagsalmot matag alas 3 hangtod sa alas 4 sa hapon sa Sabado. Ang kabataan karon Ang kabataan karon mabati na sa matag adlawng Domingo alas 11:30 sa buntag hangtod sa alas 12:30 sa udto dinhi sa RPN DYKC Radio Ronda Cebu. Daghang salamat. Maayong buntag sa tanan nga tigpaminaw, ani inasab kita sa atong giatngan nga child-friendly radio program diri sa Sugbo, ang Kabataan Karon. Ako day inyong alagad karong buntaga si Julia Grace Damayo usa ka CRA gikan sa Barangay Danglag. Ug ako si Jonna Nicole Rosales Kagang, usa ka CRA gikan sa Barangay Danglag. Ug ako usab si Jumael Luwega Patanpatan, usa ka CRA gikan sa Barangay Tugbungan. Ako sab si Carly Adrian Pablo, usa ka third year BA Political Science sa CLB gikan sa USJR ug nagpuyo sa Yati Liloan. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw ug tigtan-aw sa atong live streaming? Hinaot nga maayo ang inyong kahimtang diha. Relax lang kamo samtang maminaw sa atong maundanon nga episode karong buntaga. Kining atong programa namugna tungod sa Children's Legal Bureau nga usa ka non-government organization or NGO nga nagpanalipod sa mga katungod sa mga bata, kabatan-unan ug mga kababayen-an. Sulod sa usa ka oras, atong madunggan ang mga nagkalain-laing ideya nga atong maisgutan dinhi niining ato ang programa bahin sa Philippines Independence Day ug unsa ang ilang koneksyon sa mga katungod sa matag bata. Okay. Makita og madungog di ay ang atong programa karon sa live Facebook DYKC 675 PhD or sa Children's Legal Bureau FB account. Mahimo sad nga mangutana ug maghatag mo og mga greetings pinaagi sa Facebook Children's Legal Bureau ug sa radio hotline sa DYKC 407-0841. Syempre, ayaw sad mo kalimot sa pag-like sa among Facebook page. Just search Children's Legal Bureau.
O kung gusto mo makonsulta sa among mga abogado para sa magkalaing-laing issue may tungod sa mga bata like child abuse, palihog lang ta og answer sa Children's Legal Assistance Form nga makita sa pinned post sa CLB Facebook page. Also, don't forget sa pagbutang sa inyong mga active nga contact numbers para dali ka mo makontak sa among mga abogado. Before ta magsugod sa niining mabungahon nga kabuntagon, mga musta usa ko sa akong mga kauban diri karon. Kumusta naman mo guys? Unsa man ang kalambuan nga inyong nahimo karon o unsa man ang sitwasyon sa inyong mga barangay? Naaba mo'y gipang atinan na mga seminars ug unsa naman sad ang mga kalambuan sa inyong mga kabatanon sa inyong mga barangays? Ikaw Jana. Ako no, since ako from Danglag man ko, so since it's Pride Month, ang Barangay Danglag kay ni join og ni appeal sa Pride Month Yes. parade Parade. nga Yes. gipahigayon sa atong LGU sa Consolacion. And maura mo guroy atong na sa Danglag. Ikaw Jana, personally unsa Ako, mga updates sa inyong personally. life? Ako no, since sumana ang Flores de Mayo, June naman. So karon nag-focus lang jud ko sa pag-ready sa akong self sa college life. Dagan kitag need i-ready no, mga files, atong utok. Ang kwarta ay galinti. Ang kwarta sad, need na to. Tuition? Tuition, yes. O maora na sa ako karon. Ikaw, Jumail. Yeah. So, same sa Barangay Danglag, no? Ang Barangay Tugbungan sad kay ni apel sa katong Pride's Parade ang gipahigayon sa atong LGU Consolacion. And may tungod jud sa mga barangay specific event na mo kay sa among Facebook page sa Barangay Sangguniang Kabataan namin dito Tugbungan is SK Cup 2026. Patay. Sports events na ito yung mga mga linlain nga mga duwa like Mobile Legends, badminton, magngana. And then lain po kaya na po may SK Leap. Marasa ka ng Licensure Examination Assistance Program. Wow, patay. At sa Tugbungan, char. Ang meaning sa SK Leap kay naghatag sila financial support sa katong mga eligible applicants to help ease the cost association with licensure examination application. So nag-help ang among SK sa pag-give og support financially sa katong mga applicants nga mokuha og licensure examination, guys. Yes. And personally no kay wala ray exciting nga nahitabo sa akong kinabuhi. Wala. Kuano ra ko naras balay since may klase. Tambay. Tambay, yes, you can call that tambay, tog-kaon, and wala, attend sa kaning CLB, guys. Yes. How about si Kuya? Oh, si Hi, Kuya. Kuya. Is GRB na. So, akong live karon aside sa tugkaon if walay focus na jud ko sa akong studies mo akong Yes. internship sa Period. CLB under the tutelage of Ma'am Stel. Okay. In the presence of Ma'am Stel here. Yes. And maninguha lang dyan para interest regular para diretso law school after mahuman na. Yes, nice. Good luck, Sa law Kuya. school. Good luck, Kuya. How about ang atong dire? Host 1. Mao. Ikaw, Ate Jules. Si Happy So, kung ano pares rin may dyan, Barangay Danlag. And personally, wala na kayo ko gibuhat sa akong life karon since I'm preparing sa college and murag jud na ako gikabisihan ron ang college. Murag dala ako nag-andam sa mga papers para sa enrollment. And also, gahapon is nag-meeting me sa mga CRAs and gidiscuss na mo ang mga bylaws and unsa pay i-edit ato and also ga-discuss mi sa among organization which is ang SAFEC, Society Advocating for Every Child in Consolacion. So basically maora na ang mga ganap sa akong kinabuhi karon. And of course, di na to makalimtan magpasalamat ni Ma'am Stella no nga naa diri karon Hi, sa Ma'am Stella. sa pag-guide sa amo karon no para ma-successful ni ang hosting. Thank you everyone. And before ta magsugod sa atong bagong episode karong hapon ato sa istoryahan unsa ang nahisgutan pagka last episode. Jumal unsa man to ang topic pag last? Wala mo kayo to pag last, no? So, nitan-aw lang ko sa ilang kan. Ang gisgutan nila to pag last ka, it's all about environmental awareness. Sakto jud ko. Environmental awareness. Nagisgot sila sa katong mga ways, unsa nang environmental awareness, how to improve, and mga strategies nila sa ilang endorse or advocate sa ilahang mga goals and targets. Yes.
if if ganahan mo matanaw sa last episode, tanaw lang mo sa CLB page sa Facebook, which is naara ma-search na, and kanang if ganahan pa mo mga information about sa environment, pwede mo mo-follow sa Code Green PH. Follow naman guys, trusted ginawan guys, as in. Tinuod. So karong buntag ang atong topic nga pagkadiskusyonan mahitungod sa Philippine Independence Day. Ngano ka nga ato maning hisgutan? Ikaw Jana. First and foremost, no, dapat makaibaw ta og makagain tag deeper knowledge kung unsa din ang Philippine Independence Day ug unsay mga historical events nga nag-lead nato nga mahimo tang free para makuha nato ang freedom sa atong nation. Yes. Next. Sunod pa kay ang atong objectives kay para makasabot sa importansya sa freedom or sa kagawasan sa sovereignty and national identity sa Philippine history, and para atong matagaan og saktong pag-ila-ila, no, og saktong pagpasidungog sa mga halangdon nga sakripisyo, maglamlaw siya guys, halangdon nga sakripisyo og contribution sa mga atong bayani sa Pilipinas, ingon man sa matag Pilipino nga misalmot sa pakipagbisog alang sa kagawasan. Grabe ka Bisaya, no? Grabe. Sure ko mga gets ng mga girls kung maila. Next. Ang last nga objective. Yes. Para ma-encourage ang kabatanunan, para mo reflect sa importansya sa kagawsan ug unsay role nila para i-protektar ni ug para sa mga umaabot nga henerasyon. Okay, yes. Tama. Yes, no, sakto jud no. So we are very thankful kay natagaan tag chance to speak about this and to spread sa unsay mga knowledge nga dapat kay baw ang mga kuan. Hasta ang mga bata karon, di ba? Dili ta dapat puro cellphone, dapat kay baw gyapon tas mga ning-ani. Sakto. So sugdanin nato sa atong unang question. So unsa jud din ang Philippine Independence Day o nganong importante man na siya as part sa atong history sa atong country, Ate Jules? Okay, so ang brief summary sa Philippine Independence Day no is celebrated siya every June 12 to honors ang day sa 1898, which is gideklara ni siya nga movement pag June 12, 1898 dito sa Kawit, Cavite at Emilio Aguinaldo's ancestral home. Symbol ni siya sa strength and courage of the Filipino people against Spain. And along with President Emilio Aguinaldo, naa si Ambrosio Renzales Bautista. Siya ang gasuwat sa document nga Declaration of Philippine Independence. Siya po di ay ang unang nag-wave sa Philippine flag. And on that day, do you know na the public first heard the national anthem entitled Marcha Nacional Filipina. Pero katunga time kay wala pa siya lyrics. And ang lyrics ni came in na siya in 1899 na inspired sa poem entitled Filipinas ni Jose Palma. Yes. But ang June 12 kay wala siya gi-recognize sa America and Spain as Philippine Independence Day. And later on, America recognized it on 4th of July in 1946 as the Philippine Independence Day. Pero later on nasad, kay gibalik siya ni President Diosdado Macapagal sa June 12 sa reason nga ang Philippine flag kay gi-wave on June 1898 and for the Philippines to have autonomy of their own independence. Pero di ba Kuya Carl, kay tulo to kabuk ang independence nga nahitabo sa Pilipinas? Sakto. So to add on katong Marcha, what was that again? Sa The first Philippine National Anthem, Marcha Nacional Filipina. Makarealize lang ka unsa ka profound ang influence sa mga Espanyol di ay, no? Kay ultimo hasta ang atong national anthem influence nila. Do you know that Spain ang ilahang national anthem is called Marcha Real, which has no lyrics, same Okay, so murag like in karon na may World Cup karon, if maminaw mo walay manganta kay wa may lyrics syempre. Nya going back ay sa katong imong kanang natulo ka independence, which is katong independence nato sa Spanish government, which we were under for 333 years. Yeah, dugoya day sa? Yes. Labaw ra sa katuig ang Indonesia with under sa Dutch 334 kay colonized biya sa Southeast Asia. And we have the independence from the Japanese imperial government under their project of katong ilahang ambitious nga undertaking, which is the
Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Muna ang katong pananakop sa mga Hapon. Dala sa Manchuria, Philippines, Indonesia, Malaysia, and other countries. And ang ikatulo kay mao ang atong independence sa mga Americans, which was, if kay ba mo ng Tidings-McDuffie Act 1934, I believe, naka-prepare na jud na, giandam na jud ta sa mga Amerikano para mo buwag sa ilaha. Dili na ta mo kuhan sa ilaha. So daghan jud tag independence, no? Ano mo sa data, like ato yung June 12. Yeah. Okay, luoy man ang mga Pilipino. Kay kung boto na unaon ninyo, pagka-independent natog 1898, pag 1899, kay nahitabo ang Philippine-American War. Kay tuon na to nga independent di ay ta, not knowing sa Treaty of Paris, gibaligya na dito sa mga Espanyol. Dili jud siya ingon nga kuan, pero wata kay baw independent data o wata kay baw nga nahitabo na dito. Pero pangibong tangano na abot ang mga kawal sa mga Amerikano dire. Mer tagibalhin ang tag another Yeah, ano. colonizer. Nya pagkuan pagyud kay mao ra gyapon ang mga Hapon ra gyapon sa Nepal pero nibalik tas mga Amerikano. Yes. And I think no importante siya as part of our nation's history kay it reminds us that our freedom kay dili siya freely given but gi-earn siya through the sacrifices, courage and suffering of our Filipino people. And if ang Independence Day kay dili siya part of our nation's history, people might take advantage of that freedom that they have now. And murag dili nila i-value bitaw kung unsa ta kaswerte nga naatay mga rights karon. And kani nga ang Philippine Independence Day is simply a reminder that we as an individual natay power to overthrow those people nga bad para sa atong nasod. Nga powerful di ang mga Filipinos even though nga think nato nga gihold ta sa government, no, like marag na tay power as an individual ba para marag ma-save nato or mas pa-better nato atong country. Yes, tama. So, nag-talk about naman tag independence, no? So, of course, when kanang battling against for freedom, kay naman dyan yung mga sacrifices nga nahimo, di ba? So, unsa day mga sacrifices nga nabuhat sa atong mga Filipino heroes and revolutionaries para ma-achieve na to ang freedom sa atong country? Ikaw, Jumail, kibaw ka? Okay, thank you kayo. Insightful kay gipasulti ni Kuya since political science pa na yan, no? Char. Nakay mga term mo pagbuhat tingali ko. Yes. Yes, katong mga history, katong mga Dutch, katong Unang dapat jud nga ang atong history kay mas mas mo delve deeper jud ta sa high school, especially senior high school kay vital ang history. Matod pa ni Dr. Rizal, ang di kay ba mo lingi sa iyang gigikanan kay mas kuhan pa sa baho nga isda, di ba? Yes, correct. And to answer the question nga gyapon ni Jana now is katong mga unsay sacrifices sa mga Filipino heroes. So I think I firmly believe nga ang pinaka-strong and obvious reason are like Sacrifices. sacrifice nga gibuhat nila is to sacrifice their own lives just to obtain the freedom of our nation today, no? Kay they've sacrificed their life, their families, or even their future nga pwede ra man nila pasagdan to, mga colonies pasagdan na nila nga ano magbuot man ko nila wala ko pakyan na nila kay ako magbuhi ko sa akong kagalingon. Iyayahay ta ninyo but then yes ning tabang sila nag-unite sila ning revolutionize sila ning fight sila sa mga colonizers na to, which is a very good thing because they've made results. Naka-achieve tag freedom as of today, di ba? Yes. Until naka-experience sa ganang freedom nga ilahang gipaningkamutan through their sacrifices. And I believe ang Filipino heroes kana sila ilahang kagaling sacrifices, you know. Just like for example our national hero si Rizal. Di ba? Gikan siya sa wealthy family. Yes. Pwede rin natin niya pasagdan ng mga Filipino Pwede siya gumawa people. siya sa Philippines. He could have just left the Philippines and then live on his own, di ba? But he did not. He chose to stay and fight with their countrymen rather than escaping sa iyang country. And that's one of the best sacrifices nga mabuhat na do sa atong country nga Pilipinas. He gave up comfortable life and and most of all, he awakened the Filipino patriotism katong iyang mga ipangbuhat sa Philippine Revolution and colonial era. And then,
tungod ato, sad to say na sacrifice ng life because he was exiled at Dagumbayan ba? Sakto? Yes. Yes, Dagumbayan. Yeah. And manatas mga kuan, mo na nabawan ako sa itong mga sacrifices si Jose Rizal. Kay mo pinaka if mag-talk about Philippine heroes, di ba? Yes. Si Jose Rizal jud ang kinauna Nasod, nga tutok yeah. sa atong nauna. But then again na pa may mga laing Philippine heroes diya. So unsa may I kinsa pa man na sila and unsa pa lang role sa pag-achieve sa atong freedom. Ikaw dyan na back to you sa may mga kuan nila. Mag-focus na sa ko ni Rizal, no? Si Dr. Jose Pretacio Rizal Mercado E. Alonso Realonda. So ngano din, nganong sa school setting kay murag siya joy ingon ni teacher di ba nga si Jose Rizal siya to Yes. national hero. Siya ang Pagbata murag gibutang nila ba nga siya ang pinakadako og naambag sa atong which can be true but wala man tay ana. But did you know nga wala jud official document or proclamation nga nag-declare nga si Rizal jud ang atong national hero. Mura siya, it's more like mutual agreement lang guro sa kadaghanan nga mga tao since I think isa sa reason nga maong nahitabo na is lahi ang way ni Rizal as you said. Lahi ang way ni Rizal para makig-combat sa mga colonizers. Instead nga mogamit siya mga bala, instead og makigsumbag siya, makig-away, makipatay siya is nigamit siya sa iyang wisdom, sa iyang wit. Gamit ang iyang ballpen lang. And I think it's very inspiring na-turn niya ang iyang talent into something nga maka-help sa community. Yes. Diba? So, kanang, for instance, ang iyang books, which is Noli Me Tangere and El Filibusterismo, no? Kay, kanang nakatabang din siya, kay nag-show siya sa reality sa ilaha nga time. True. Diba? Dili lang siya pareha nang mabasa na to sa Wattpad nga kanang fictional lang, mga love story. But ang iyahagod kay, nag-focus siya sa mga kanang unsaid nga mga stories or kanang mga wala nato na ibawaan ba nga nahitabo day sa una. For instance, kanang si Maria Clara nga na-born siya out of raman na kaanuhan sa Praile, di ba? Anak siya sa Praile. So I think kanang very helpful kaayo ang nabuhat ni Jose Rizal. And also si Rizal di ay kay writer siya sa La Solidaridad nga under sa name nga Laong Laan or Di Masalang. So, mao to, si Rizal jud kay, although wala siya nakiglaban through hands, although nara siya, although Nandiyan sa office niya, tapos sa mga books. Nagyapon siya in ambag. And that just shows ba nga kanang dili man tanang away or dili man tanang dispute kay atong ipaagi sa dahas, di ba? Pwede makig-communicate, pwede ka nang yang gibuhat nga nagsuwat lang siya. And through his books jud kay daghan kaayog na spark nga changes, daghag mga movement and reforms against sa colonizers nga nahimo. Yes, so medyo na itong pinaka ma-observeran sa contributions ni Rizal if we're talking about movement to fight foreign nations, no? But aside ni Rizal dyan, unsa pa yung mga heroes or kamo napamit nila nga mga heroes na to nga atong ma-consider nga ning fight sa atong freedom? So to add on kang Rizal, if you come to think of it, si Rizal man kay ang iyang usa sa profound nga contribution sa Philippine independence kay iyang gi-awaken ang patriotism. Yes. But if imong tanawon mo na rason nga na mo considered as to be our national hero, then dapat pod murag an unequal footing sa dang Gumburza. Kay siya ang Gumburza man si Padre Gomez, Burgos and Zamora ang mga naka-awaken man sa patriotism ni Rizal kay ilang execution unjust biya to under sa hands sa mga Spanish colonizers. And in return, si Rizal iyang gi-inspire ang Filipino people the way ang Gumburza ni-inspire pod niya, which is kuan. Yeah. How about ikaw, Jumail? Okay na ilhan? Ako kay mo Gumburza o si Rizal. I think ang ako ato katong si Gregorio del Pilar. And
Gregorio, sakto ba? Oh, Goyo, yung nickname. Goyo, yes, Mm. Goyo. Sige na sa salita. Okay. Yes. And then, Ang kontra na to ato kay ang mga Mura jug na dito. Ato kontra dito kay ang mga Amerikano ato Yes, kontra. yes, yes. Basag nag-lead, di ba? Nag-lead to si Gregorio del Yes. Pilar sa pag-fight sa mga Americans. And sad to say lang sa kay na wala siya at a very young age, you know. Maka-live pa ta siya longer, niya maka-appreciate his life more, but na end ang iyang life at the age of only 24. So, gisacrifice niya yung life just for the Philippines freedom. And then si Tandang Sora or si what we call is Melchora Aquino, mo to siya ang nag-aid and nag-fed sa mga katipuneros, di ba, Filipino sakto? soldiers. Yes. And she was 80 years old, di ba? Like, more than, ano sa mga kalang senior citizen nga. Wala na siya sa 20 years. kalendaryo. Yeah, wala siya sa Layo kalendaryo. na dyan kayo, layo. So, 24 years old si Gregorio and 80 years old si Tandang Sora. That means lang at any age sa katong period pwede jud ka contribute. Contribution. Yes, to fight for Regardless our of freedom. age, Yes, gender. regardless of age. Sa ato pa nga generation kanang love knows no limit. I know age limit, but sa lahat dito patriotism has no age limit. Yes. Matod pa sa mga tao nga ang greatest sacrifice to make kay ang to give one's life for their country. Yeah. Sakto yun na. Sakto. Matag yun ang buhat sa atong mga Philippine heroes, guys. And So karon no kanang magstorya na sad ta giunsa pag-shape sa katong mga sacrifices nila giunsa na pag-shape ang independence o freedom nga na-enjoy sa atong youth o children karon. Like unsay mga impacts jud ba sa kanang independence nga sa ilang time sa una kay di nila mabuhat Yeah. pero karon kay Mabuhat na to enjoy freely. na jud kay nato. mga results Yes, unsay examples ana. So ang freedom mong good nato kay naka-shape siya especially sa youth, not just the youth, which is evident sa atong constitution. Given that we are a sovereign nation, we can decide, we have the right to self-govern. Ug usa na kay gitagaan ta sa constitution og katungod nga mo self-express, which is atong ginabuhat karon. Ato ang right nga mo storya, speak out against tyranny, mo speak out against sa oppression, especially sa mga kurakot diha nga nananaw. Correct. Kay kay naman tay katungod mo speak out, especially if para sa redress of grievances ingon ang matod pa sa constitution. Kay pero karon kay ang apan lang isuppress ang mga mo speak out sa Yes. oppression, which is bati nga butang. Nya ang mga masuko nga mo kinsay mo speak out kay ang kana nung mga gipang oppress mismo. Yes. Muna, Kasagaran dila na. which is why importante jud kayo ang education sa mga tao. Kay same ni Rizal nga highly educated, well kuan kayo, well learned siya nga tao. Instead man gud bisan pag alta ka, dato ka, ma-awaken man ka, makakita man ka sa unsay naa sa imong palibot. Dili man ka magbuta-buta. Yes, tama. And to add on sa na kayo, mo sa foundation to protect the youth. Ang result niya ba sa atong freedom? Because tungod anino ni mga balaod nga specifically targeted sa atong youth and maybe women sa atong balaod sa education na to. Di ba sa una kay wala man mga Yes. women, di pwede Wala pa. mga lalaki ra jud to ilang Yes. paskilahon. And now, pwede rin sa kinsa. Yes. Lucky, babae, or unsa mga nga gender. Even before Yes. the suffrage is suppressed para sa mga women. Yes. And speaking of na kadungog ko ni sa COMELEC, you don't call it right to suffrage because suffrage, the word itself means nga kanang right to vote. Mura siya redundant kung may right to suffrage, right to vote. Yeah. Mura siya gingana. Okay, so manay mga results jud ba sa katong gipang fight sa atong nation Filipino heroes way back then ang atong law about sa atong education, ang atong freedom of speech, di ba? And then ang atong protection sa mga bata o sa mga kababayan about sa abuse and exploitation. Bakit wala na sa una yun? Not rarely I guess. Rarely ra siya deal sa mga advocates. Pero karon
laganap na bisag asa. Even ang CLB, ang CRA, di ba? Yes, example Nag-protect ta. na sa rights Yes, sa mga children. bata. Yes. Salamat kay sa CLB. Okay, Yes. shout out CLB. Maprotektahan ang mga Yeah, since kababayan ug since mga nata sa bata. topic sa mga bata, no, nganong importante man nga ma-learn bitaw sa mga bata sa tong country ang struggle sa independence nato sa una. Ngano ka, no? Nganong importante man siya? Ikaw dyan na. Ako no, importante jud sa mga younger generations to continually talk about this. Dili na to kalimtan ang mga sacrifices nga nahatag sa atong mga heroes and even sa mga ordinary people nga nakatabang jud bisan pa og kanang bisan pag wala na Sila no ng ilang name, na-recognize, yes. daghan bisag wala sila na recognize, daghan gyapon sila natabang yes. man. And important siya kay for it not to happen again. Yes. Kana jud ang murag isa ka na ano nako. Kay hapit na ba yung hapit na ang election. So naatay power para makapili tag ka ng mga leaders nga unahon ang country kaysa sa ilang personal nga mga benefits. And so importante siya para dili siya ma-happen again and also kay deserve man gud, di ba? Ano niyo ba? Deserve nila ma-acknowledge, deserve nila nga ma-commemorate sila kay dili jud sayo ng ilang na Hiyaguman. experience sa una. Yeah. So mao to. And tuod lang sad no is kanang ang mga bata jud dapat ma-learn nila kung unsa ka importante jud sa una since ay murag reminder lang pud siya ba nga since ay kung murag naatay rights karon pero dili mean nga naapatay rights ugma o naatay rights ugma like murag Di ta in pakampan, any di ta time pakampan. yan So ito which is makampan why diba? nga more of a reason why we have to foster the children's patriotism. Yes. Kay ingon matod pa sad sa konstitusyon no nga ang mga bata dako og role nga gi-play sa nation building. Which is sila biya ang future generations og mo foster tag mga bata nga menace to society. Then what would our country be? Kay murag anarchic guro kayo ang ato ang society if dili nato tudloan ang mga bata nga protektaan og to improve this country of ours. Yes. And deserve sa mga bata no nga tagaan sila rights sa education. No dili siya kuan ba right siya sa tanan, di siya privilege with Dili pribilehiyo. Okay. So kaning since nag-discuss na ta about sa mga bata and kanang unsa ba yung mga medium, mga ways nga ma-teach nato sa mga bata unsaon pag-teach sa mga schools sa community sa ang values sa patriotism and national identity. Og para maka-honor sila no sa legacy sa heroes. Unsaon So pag-honor? para nako ang pinaka-basic jud ani sa school setting no kay kanang everyday mag-flag ceremony, magpanatang makabayan. Makabayan, So yeah. isa jud na sa pinaka-basic nga way para tungod man gud ana kung maghimo ta na kada adlaw kay ma-realize gani sa mga bata nga ay mag-ano man mi kada adlaw meaning ani kanang importante jud ni atong no importante day nga love nato atong country. Yes, matatak sa nahuna. Which is why if familiar mo kay ba mo ng heraldic code of the Philippines unsaon pag wave sa flag if vertical dapat nasa blue. Ma-penalize ka if dili ka mo stand up or mo kanta. Di ba mama na siya? Yes. Which is mo na ang code para sa Mag-teach sad siya nga kanang mo respekta sa not the country itself lang sa jud but the Philippine national flag, di ba? which is Kinabi uban nga mga pero sa tinuod lang akong opinion na dissenting ang akong opinion na ng heraldic code kay mura man gug forced ang pagka-patriotic. Dapat unlike sa laing countries good nga wala sila ingana pero nganong ang uban kay mga Amerikano mo hilak mag national anthem basically dili mo i-force di mo mahadlok nga ma-penalize mo na mubuhat mo kay pinangga ninyo ang inyong nasod dapat ingana mo nang dili jud kumuyo na ng national heraldic code niya kanang tanaw ka sa TikTok hala sa sinihan daw patay ka kay wala daw ka ni barog pag anthem sa salida prior sa magsugod ng salida which is bati ag reason no kanang murag mo comply ra ko out of fear dili siya compliance kay out of love for one's country murag nga na ako ang kuan ng heraldic code. So much more na jud no nga makita ba ma-show ang importance jud sa kanang pagpasa nato sa mga knowledge sa mga events para
sila sa ilang self maka-realize sila nga ning ani day sila kaswerte og naday kanang naay time sa Philippines nga dili day ning ani ka Yeah. ka free. Yes. So love the Philippines, guys. It's more Okay, fun in the next. Philippines. Yes. And unsa mo pag-honor sa mga children karon ang ilang mga legacy dyan For example, no, katong, di ba, nag-talk about man ta ni Jose Rizal. Si Jose Rizal sa una, katong napa siya sa, nisuwat pa siya sa La Solidaridad, he used a pen name, di ba? So that shows nga kanang dapat, kung makastorya kas imong ano lagi, imong mga concerns, Rights, yeah. imong mo ganan isulti sa government kay need pa nimo i-hide imong identity. 'Di ba? Pero karon sa social media pa lang, bisag asa ta pwede na ta Yeah. maka-speak up. sa opinions? Yes, and that's very kanang ano lang, kana inspiring no nga kay si Rizal gani sa una bisan pag mahadlok, bisan pag pwede siya mamatay sa pagstorya niya og ning ato sa Yeah. pag against niya sa mga colonizers niya. Karon sad kita wala na may makuha nato. So may atong gamito no ang ato ang medium, ang ato ang rights ug atong privileges nga naata karon para Maka-speak up. Yes, maka-speak up for the betterment sa atong country. Yes. Yes. Anya, unsa pa man ang mga question nga need i-address diri? So, unsaon sa mga kabatanunan karon nga mo contribute para makabuild og stronger, more progressive og united nga Philippines. Unity. Speaking of which, For the youth ni, no? Specifically for the youth ni sa younger generations, I think the most obvious answer na is through their education, di ba? Kay ang education is one of the strongest way nga ma-knowledgeable, ma-informed ang mga kapatanunan nato karon, and through those knowledge, through education, those younger generations can make better decisions, can create innovations, can progress a whole nation, di ba? So if mo focus lang jud and i-prioritize lang jud ang education, is I believe nga maka-build jud og stronger, more progressive and more united Philippines. sakto. Yes. And speaking of education, no, since narata na nga topic, dapat i-use po na to education para mo delve deeper, para mo choose ta og mga leaders nga fit jud nga mo lead sa atong Sakto. country. Vote wisely, Nga, guys. Dili Dapat, dili ibaligya ang boto. Boto. Of course. Dapat di ta maginana guys kay ang atong mga votes no importante jud para sa mga future generations to come para murag makaingon ta ba nga kani atong i-vote nga naa jud kanang naikaugmaon ang mga bata bitaw dili ta magstay sa kani nga sitwasyon. settle sa less jud Yes, Tama sa dapat mga Dynasty. Yes. yes. And also no, para na ko kay sa school setting sa atong i-connect saya kay kana lang pagbasa no sa mga libro ni Jose Rizal dako na jud kay nagtabang para ma-reflect gani nato kung unsa kalala jud ang situation sa una compared sa unsa ta ka free karon. Diba so basa mo no limit ang ire guys maka-feel jud mo na luoy kay si Crisostomo Ibarra, diba? Dagan kay mga injustices mga prile, diba? Wala ta kakuha na karon, wala ta kaabot kay diba tong mga pare karon kay mga ano naman mga puta na dili tanan pero lahi Dili tanan. sa una kay diba mga Spanish na sad na ilang mga prile, yes. Kay sa ilaha mo gud sa una murag katupong ang government ug ang mga pare, mga prile, diba? So yes, murag sila may kanang sila mo'y naay power sa community, di ba? Ang mga pare, Yes. kuan man tawag na phraseology, something. Murag mao ang government nga ang mas mokold og power ang mga friars. Phraseocracy, I mean. Mo man na. And Unsa pa man, Jemail? I think more na ako nagasulti about sa katong how can the younger generation contribute no kay since education is a very vital foundation with sa usa ka nation, di ba? Yes. Kay just like what I've said, mo to makapa give nila better decisions para ma-inform sila for the things nga nagtabo sila sa ilang nations, and for those people nga ilang i-vote soon, which hopefully okay na, tarong-tarong na. Balik-balikon jud na nato kay Hapit na election guys. Vote wisely taon mo. Bisag SK ra na sila, tarungon na nato sila. Yes.
Kay daghan biya sa SK ron nga ang budget adto ra punta tanan sa sports. Aside sa dana kay di jud ko ganana ng sports ra ang ilang mga proyekto. Daghan pa bag mga ano. Education dapat jud ilang focus kay lahabi ang gikater kay ang needs sa youth, which is most likely nang eskwela jud puro. Yes. Dapat na ilibring printing, especially para sa mga marginalized sectors nga kanang mga kugyan mga eskwela pero walay means para maka-eskwela. Libre nga notebook, libre nga pen, anything nga kanang need nila. So, Kay, karon ang ako abi ang opinion gyud ng education mahog jud siya og unsay nga na ni. Mo ana ta nga right. Pero para nako in reality mo ra privilege. Di Kay mabutanan na ay tuod na atay state schools, universities, kanang mga national high school, mga central elementary nga school, mga state universities. Pero if unaw-naon nimo mabuhi ba ang bata nga walay baon, walay gamit? Di ba murag libre lagi ang pag-eskwela pero provided din sa gobyerno ang ilahang mga tools para maka-eskwela sila. So murag ako feeling kay murag gyapon privilege ang pag-eskwela gyud. Dapat i-address yun na sa government. So katong mga nagan yung SK karon sana mag-take note mo nga dapat ang inyong i-provide sa mga bata. Oh yes, katong gingon ni Kuya Carl, printing, mga ballpen, papel dapat kana ang inyong i-provide sa mga bata. Di kay puro basket ra. Basket, volleyball. Pwede li ba yata na no mo basket. Di man ako i-undermine ang importansya sa athletics, sa sports. However, murag na makayong gyapon ko there are much greater things nga need i-address sa atong society, especially nga unsa low kayo atong literacy rates sa mga statistics. Wala ang NCR man gani kay supposedly nga sila pinakadako og national allocation sa budget. Pero ang apan kay ubos kayo ilang literacy rates, daghan gyapon maglisod og basa og suwat, which is sad nga thing kung unaw-naon jud nimo. Daghan jud dapat ibag-o sa atong government ron sa. Murag mga gagmay nga butang pero dako siyang impact sa society. Sa maabot kay election diha, bantay mo. Kay mas giuna man gud ang drama sa Senado imbes mag lawmaking ang ilahang purpose. Which is why gi-elect sila in the first place. Magiuna man nila ang drama. Dili unta magingon ana kay ang ilahabi ang obligasyon kay para sa nasudnong Pilipinas. Service of people, service of community. No, very jud atong topic no, very controversial, Political. very political. Nice kay siya nga pagdiskusa sa tanan. I hope nga ang naminaw karon is na jud mi natun-an no. And I hope na ma-instill pod ninyo nga importante jud ang votes nato. Importante kung kinsa atong pilion nga leaders sa atong bansa, di ba? Kay importante jud siya kay kung kinsa na nato i-votes dira, i-vote nato diyan nga walay alamag sa sa mga buhaton sa gobyerno din. Kita gyapon maapektuhan no. So mabalik og constricted ang atong freedom. Yes, every freedom na to basi mabalik way back. Mo nang ang atong demokrasya kay dapat ampingan gyud nato. Kay awa magpataka na lang sila elect murag mo og officer sa classroom nga kabuangan ang kuan. Kisay mailhan nga famous mo na lang i-vote. Nga boto na naon ang kanang kadabutar nato kinabuhi man gyud nakataya. Lagi po. From womb to tomb ang politics gikan sa imong conception ngadto sa imong kamatayon. Ang kinsa may mag-hold sa atong mga kinabuhi. Matud pa sa social contract theory ni John Locke nga man is bound to be free yet muratag naa sa shackles kabantay mo nga di ba right man ang freedom pero ngano mang panganak nato mura man tag bounded by laws so basically muratag kuan ba dito riya kung padulungan nga ano okay very knowledgeable nga ano non knowledge Insightful siya nga kaning topic ano na to kay very relevant relevant siya So, as we wrap up, no, na-discuss na nato unsay definition sa Philippine Independence Day o unsay mga contributions sa mga atong national heroes and unsa man ang mga
Ang Unsay- importance. Yeah, importance Yes. sa kani nga topic sa mga kabatanunan, and I hope nga kani tungod ani nga topic ano atong patriotism sa mga atong country. Unta makaibaw na ta nga ang June 12 di ay unsay rason nga no unsay rason, holiday. diba? yes. And I hope nga ang kanipod nga topic makaingon pud ta nga reminder siya nga mo vote jud tag wisely. Balik-balikon jud na nato vote wisely guys kay tanan maapektuhan dili lang kamo. Okay? Okay, nice. Ang inyong vote buying ug inyo i-divide og 6 years. Mura ra kag nag-ingon nga gipalit imuhang pagkatawo sa pipila ra ka 100 pesos. Yes. Kung imo di siya i-divide, let's say 1,000 pesos, i-divide nimo og 6 years. Sa term sa kanang mga presidente wala eh. Pero tinggamaya, mura ra kag niingon nga imong pagkatawo gipalit ra og ibutang tag kuan. Imong future just for a short-term benefit. Yeah. Which in the end, ikaw rin pa na mag-suffer if pati ang ilang pag-lead, di ba? Boto wisely. So, hapit na mahuman ang atong oras. Ug sa katapusan, kitang mga kabatanunan mo padayon ta sa pag-advocate sa kaayuhan sa kabataan ug labi na ang ilang mga katungod. Every child has the right to live, right to develop, right to be protected, and they also have the right to participate. Basi natin mga greetings and shoutouts sa atong hotlines and FB Live. Naaba dyan na? Yes, hello sa atong mga viewers dira. Shoutout ni Ate Jade, Ashley. Hi, Ate Hi, Ate Jade. Jade. Shoutout ni kisam ni Joke Dagatan Aro. Junel. Naras kay Junel diha. Junel din na. Ano siya, good morning sa mga CRAs. Labi na pud ni si Sir Carl nga akong silingan. And also, shoutout si Sir Bill Felisa. Hi, Sir Hi, Sir Bill. And maura to, ningon si Ate Jade said no, vote wisely, gyud kay kundi kita ray mag-suffer. Sakto. Very good. Dili mo dagan sa TJ pag-SK. Ikaw, walakan ka? Bayad. So mara to, hello ninyo tanan no, and kanang unta mo like mo and mo follow sa atong FB page. Yes. And also, hinaot nga mo participate mo sa karon nga movement, Prayer no? rally. Karon nga movement is naatay karon nga adlaw na ay prayer rally sa nationwide ni siya, and gi-encourage ang tanan nga mo wear og white, and if dili possible nga mag-wear mag white, mag-wear mag ribbon, ibutang ninyo sa iyong cars, inyong mga vehicle, yung mga sabi mga show nga nag-participate mo ni nga movement. It is a call for accountability sa mga tao nga powerful, and I hope nga makarealize sila nga kanang dapat unahon nila ang Filipino people instead of their personal agendas. And if na ay mga pangutana no, feel free to contact the CLB sa hotline 255-8016, or pwede rin sad ka mo visit sa atong Cebu City office, which was located at the number 10 Queens Road, Cebu City. Og diri lang ta kutob niya ning atong programa. Ako si Julia Grace Damayo, usa ka CRA gikan sa Barangay Danglag. Ug ako di ay si Jana Nicole Rosales Kagang, usa ka CRA gikan sa Barangay Danglag. Ug ako usab si Jumael Vega Patan-Patan, usa ka CRA gikan sa Barangay Tubungan. Ako sab si Carl Adrian Pablo, usa ka third year Bachelor of Arts in Political Science intern sa CLB under sa KKS nga department gikan sa University of San Jose Recoletos ug napuyo sa Yati, Liloan. Hinaut unta nga dunay mga nakatuna ng atong mga tigpaminaw ug viewers sa karong episode. So magkita-kita na lang ta guys, usab kita sa atong paboritong child-friendly nga programa sa kahanginan sunod nga Domingo sa buntag. Ang Kabataan Karon. Bye guys! Bye guys! Inyong nabati ang tulumanot, ang kabataan karon. Hantod sa sunod higayon, ang kabataan karon. Ang Children's Legal Bureau